nagdaot sa atong simbahan, kung subayo mo dinirabas sila gikan. Mga tanga sila nga nangabali, ikan sa langit nung punuan. Si Jesus mingon sa balaang kasulatan. Ako ang punuan sa atong tubagon karon mga kaigsuonan kining giingon sa ato ang mga kaigsuonan nga mga pastor o mga magwawali sa hutong sa Seventh-day Adventist Church nga walay mga apostol nga nagyukpo og mga larawan ug iyang gikutlo ang buhat sa mga apostoles, Kapitulo 10, versikulo 25 hangtod sa 26 mga kaigsuonan. Ug ato kining basahon kung unsay nasulat sa maong nga teksto. Gikutlo sa atong igsuon nga usa ka pastor sa SDA ang buhat Kapitulo 10, versikulo 25 hangtod sa 26 nga diin matud pa kuno ang mga apostol wala gayud nagyukpo og mga larawan kay matud pa dinhi ang mabasa nato dinhi kini nagkanayon sa mosulod na unta si Pedro sa balay gisugat siya ni Cornelio og mihapa siya sa tiila ni Pedro aron pagsimba kaniya. Apan ipatindog siya ni Pedro o giingnan. Tindog, ayaw ako simbaha kay ako tawo usab. Busa sila mo ingon nga ang balaang kasulatan nagtudlo nga dili angay simbahon ang mga rebulto. Kay si Cornelio, sa dihang iyang gisimba si San Pedro, o gibadlong siya ni San Pedro. Usa sila ngon nga dinadili ang pagsimba sa mga rebulto. Ang iyang hinumduman sa ato ang mga kaigsuonan nga mga dili katoliko, ilabi na gayod sa mga pastor o sa mga evangelist, ilabi na gayod sa mga ministro, nga ang buhat Kapitulo 10, versikulo 25 hangtod sa 26, nga gibadlong ni San Pedro si Cornelio sa dihang gisimba siya si Cornelio, tungod kay si Cornelio, usa man siya kapagano. Ug ang huna-huna ni Cornelio nga si San Pedro mao ang Dios nga minaog gikan sa langit tungod sa mga milagro nga gihimo niini. Atong basahon ang buhat sa mga apostoles kapitulo 14 versikulo 11 mga kaigsuonan. Matud pa dinhi sa maong bersikulo sa pagkakita sa mga tao sa gibuhat ni Pablo, naninggit sila sa ilang pinulungang likaw niyanhon. Nanaog ang mga Diyos sa dagway sa tao. Mo na nga ang huna-huna ni Cornelio, nagtuo si Cornelio nga si San Pedro, Diyos nga minaog gikan sa langit og nagsulob sa dagway sa tawo. Mo na nga gisimba siya ni Cornelio o gibadlong siya ni San Pedro
kay sayop man ang pagtuo ni Cornelio. Mao na hinungdan nga gibadlong siya ni San Pedro.